Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Pugti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako, Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha
Maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog, kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Vallewald. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat niining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug salamat usab sa inyong paggahin ug hamubo nga oras alang sa pagpatalinghog ug sa pagpamalandong sa pulong sa atong Ginoo. Ug siya lamang ang maantigo nga mubo sa iyang mga panalangin diha sa inyong mga kinabuhi tungod sa inyong paggahin ug oras alang sa atong pagtuon ning taknaa. Sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nagaingon si Ginoong Hesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Salamat sa Ginoo sa iyang saad. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Roma, kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 12. Sa makausa, magpahinumdum ako kaninyo nga dili ko nabasahon ang kinatibuk-an sa atong teksto kay hamubo lang ang atong panahon dinhi sa radyo ug nga mas maayo jud nga ubanan ko ninyo pinaagi sa pag-abli sa inyong mga Biblia ug salamat ni ana. Ang pagka-disipulo ug ang buhi nga halad. Discipleship and living sacrifice. So ato ka na makita sa Book of Romans chapter 12 verses 1 to 12. Unsa man jud ang gusto sa Ginoo nga angay natong buhaton, ingon nga nagtawag kita sa atong mga kaugalingon nga mga Kristohanon o magtotoo o tagasunod niya. Bahin og politika og kung kinsa jud kadtong imong manok o kandidato sa imong partido, maningkamot jud ka sa pagpangumpanya alang kaniya, di ba? Og diha sa imong pagpangumpanya, maningkamot jud ka nga imong sundon ang inyang mga pulong, ang inyang mga programa o plataporma. Ug alang usab sa mga adunay regular nga trabaho, adlaw-adlaw nagakudjintas jud mo sa inyong mga ID, di ba? Kana nga ID nagrepresentar kana nga naa ka dihang dapita nagtrabaho. Naa imong amo, nagrepresentar ka ng imong ID sa imong agalon. Dinhi sa atong pagtuon karon, atong hisgutan ang atong Kristohanong pagtuo ug ang pagkinabuhi sumala sa atong gituuhan o pagtuo ug pagkinabuhi sumala sa atong pag-angkon nga mga tagasunod kita sa Ginoo. Buot pasabot nga kinahanglan nga magkasinabot jud o haom ug magkahiusa ang atong pagtuo ug ang atong binuhatan ug ang atong sinultian o lingwahe. Ug kini kinahanglan nga atong hinumduman usab nga sa dihang luya ang atong pagtuo nga nagpaling-paling sa huyop sa panahon o sa dihang halayo usab ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa kabisi o kakapoy lagi sa lawas. Ang bitag sa yawa mas gamhanan ug mas kusog nga magwaras-waras sa atong mga kinabuhi. Kusog ang paglihok ug pagpamuhat sa yawa dinhi sa atong mga kaugalingon ug malisdanta sa pagbalibad sa tentasyon sa yawa kay lagi wala kitay igo nga espirituhanong kusog nga ikaasdang. Mao nga kung gusto jud kita nga matawag nga lehitimo nga mga Kristohanon, kinahanglan nga maningkamot jud ta nga makaduol og mosunod kita sa mando og plataporma sa Ginoo. Bisa na og makadagma-dagma kita, bisa na og magkapangdos-pangdos ang atong mga tuhod, sige lang. Padayon igsuon og higala. Ug kung mapangdol man gani ka, mapangdol ka sa uban tao, dili pwede nga magpadayon ka nga napangdol nila. Kalukuhan ang magpadayon nga mapangdol. Alibay lang nimo kana tungod sa katapol ug sugyot sa yawa dihas imong huna-huna. Ang imong kaugalingon kaugalingon ang naay problema ana, duol ang yawa nimo.
So adjuha ka ng imong kaugalingon aron nga makalahutay ka sa imong pagtuo ug ayaw na pasanginli ang ubang tao. Kay naapod sila problema nga kinahanglan nga ilang atimanon ug sulbaron para mahapsay kitang tanan. Kitang tanan diha sa Ginoo, diha sa atong pagpangalagad sa Dios nga balaan. Kay dili man gud pwede nga mutawag ka sa imong kaugalingon nga engineer ka o abogado ka, wala man ka maka-eskwela o wala pod ka makagraduar o maka-board exam pagka-engineer o pagka-abogado, di ba? Puparehas ra ka na. So, dili pwede nga mutawag kita sa atong mga kaugalingon nga Kristohan kita pero wala kita magkinabuhi sumala sa mga pulong ug mando ni Kristo. Mao nga nagsulti si Ginoong Hesus dito sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 nagyon siya ug nganong nagatawag kamo kanako Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon. Kining libro sa Roma sulat kini ni Apostol Pablo alang sa mga kaigsuunan sa pagtuo didto sa Roma. Sa pagkakaron sayo na nato nga pangitaon kining dapit o lugar sa Roma pinaagi sa Google Map nga naa sa atong cellphone, di ba? So, sa nahiunang mga kapitulo, sa kapitulo 1 ngadto sa 11, gipatin-aw ni Apostol Pablo kung unsa ang nahimo sa kaluoy sa Dios alang sa katawhan. Sa English, mercy. Kaluoy, mercy. Ug nga kining kaluoy sa Dios o mercy, available gihapon kini alang sa tanan nga maghinulsol sa ilang mga sala ug mga kalapasan. Ug kining kaluoy o mercy sa Ginoo giabusahan kini sa kadaghanan tungod kay maluluyon man lagi kuno ang Ginoo. O kira kuno nga mubuhat og sala o kalapasan ug nga mangayo lang kuno og pasaylo dadyon pagkahuman kay lagi maluluyon man kuno ang Ginoo. Ug mao nga dito sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 5 nagsulti pod sa Apostol Pablo kang Timoteo nga likaya nato kini sila nga mga tawhana. Kini mga tawhana nga mga pakaaron ingnon nga magtotoo kuno sila sa Ginoo. Nagyon dito nga nagabaton sa dagway sa pagka-Dios nun apan na nagdumili sila sa gahom niini magpahilayo kausab gikan niini kanila. Apan dinhi sa atong teksto karon sa Roma kapitulo 12 nagpahinomdom si Apostol Pablo sa tanan nga nakasinati ug nakadawat sa kaluoy sa Ginoo nga ang pinakainsakto nga buhat ingon nga pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo alang sa iyang gihatag kanato nga kaluoy pinaagi sa kapasaluanan sa mga sala ug kalapasan mao ang paghalad sa atong mga kinabuhi o kaugalingon ingon nga buhing halad or sa English living sacrifice. Ug matod pa ni Apostol Pablo nga sa dihang nakadawat na kita sa kaluoy sa Ginoo, dili na kita angay nga magkinabuhi pa sa daan nato nga estilo ug binuhatan o daan nga mahugaw nga mga sinultian ug dili na kita angay nga manundog ug maghuna-huna ug magbuhat pa sama sa mga tawo nga walay gugma sa Ginoo. Matod pa ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga mautro na ang atong panghuna-huna. Sa English dito sa bersikulo 2 ingon nga continuously be transformed by the renewing of your minds. Kaysa diha nga nabag-o na ang atong mga panghunahuna, makita nato ang kalibutan pinaagi sa pananaw sa Ginoo. Ug pinaagi sa pananaw sa Ginoo, makabaton kita og kapungot sa pagbuhat sa sala. Mawad-an kita og gana sa pagpakasala ug makabalibad ta sa sala. Ang bersikulo 1 ug bersikulo 2 sa Roma kapitulo 12 nag-ingon, busa mga igsoon, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamot-an sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Bersikulo 2, ug dili kamo magpahiuyon niining panahona sa kalibutan, kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo
og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan nga maotro og mabag-o ang atong panghuna-huna ug salabutan ug ang usa sa mga gasa nga atong madawat human nga nabag-o ang atong mga salabutan mao ang pagkabag-o sa atong pananaw sa atong mga kaugalingon. Ug ang usa sa mga bunga human sa kabag-uhan mao ang pagka mapainubsanon. Kining kabag-uhan sa panghuna-huna o salabutan dili buot pasabot nga mamahimo kitang mga garbuso o halangdo na takay sa uban nga wala pa makabaton sa kaluwasan ug gugma sa Ginoo. Hinunua, kinahanglan nga makakaton kita sa pag-ila sa atong mga kahibalo ug nga magmatinud-anon kita sa pagdawat sa atong mga limitasyon. Og sa diha nga maghinambog ka sa imong kaugalingon, nagpamatuod ka na nga nagkinahanglan ka og espirituhan nga sukdanan sa imong kabag-uhan. Diba og mupalit ka og bugas o talong baka ka na o isda baka ha, usahay magduda ka sa nagbaligya kay medyo gara-garaon. So mao nga muyamar ka nga timbangon ka ng imong gipalit usa ka mobayad og nga kinahanglan nga makakita ka sa timbangan, di ba? So kinahanglan nga walay lugar ang garbo sa atong mga kinabuhi aron nga dili kita sukdon sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pagpanton kanato, lisod ra ba kung ang Ginoo na ang modisiplina nato. O sa diha nga mailana nato ug atong madawat ang atong tinuod nga kahimtang sa atubangan sa Ginoo, mamahimo kitang abli sa pagpasaylo sa nakalapas kanato ug sa pagpaambit sa grasya ug kaluoy ngadto sa uban. Ang pagka mapainobsanon usa kana kagasa nga nadawat sa kinabuhi nga nausab ug salabutan nga nabag-o. Ug ingon nga mga miyembro kita sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia, gihatagan kita sa Dios ug nagkalain-lain nga mga abilidad. Usahay ang imong abilidad parehas sa akong abilidad. Ug usahay pod ang akong abilidad dili parehas sa imong abilidad o sa iyang abilidad kay lagi gibuhat kita sa Ginoo nga unique o talagsaon pinasahi sa matag usa kanato. Ug matud pa ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga ang matag usa kanato nga magkugi kita. Sa English, be diligent. Magkugi kita sa pagbuhat ug sa pagpasan, sa pagtuman ug sa paggamit sa atong mga abilidad nga gihatag sa Ginoo kanato diha sa sulod ug sa gawas sa iglesia. Ingon nga mga miyembro kita sa Iglesia ni Kristo, dili kay magpasagad lang ta sa uban nga adunay kakugi o gugma sa pagbuhat sa bisan unsa nga mga buluhaton bisan og walay mohangyo. Sa English gitawag kana og initiative. Naay uban tawo nga bisan og dili nimo hangyoon sa pagpanilhig moadto kana sa simbahan aron nga manilhig og manghinlo. Muhinok lang kana sila bisan walay kauban. Naapuduban nga muhinok lang na sila sa pagpanghatag og mga maadzuhon ngadto sa uban nga nagkinahanglan bisan na og walay nakakita. Naay inisyatibo. Ingon nga mga Kristohanon kita, kinahanglan nga sincere kita og dire-diretso og walay pag-ukon-ukon ang atong pagbuhat sa tanang butang og buluhaton sa iglesia, dili kay mag-agad pa kita sa uban og kung naay magpasiugda. Kay naa malagi pod uban nga magahuwat pa og gudzuron aron nga mubuhat og makaapil sa buluhaton. Magahuwat nga naay mo pahinumdom nga tingsimba na. Maadyo pa og naay kaon kay dili maghuwat og agdahon. Mag-una pa na sila sa pila, di ba? Pero og alang sa mga buluhaton sa iglesia, og alang sa mga panagtigom sa pagdaig og pagsimba sa Ginoo ang uban, dili nimo sila maagda kay busy kuno sila. Subo kini nga kamatuoran, pero dawata kay tinuod man kana. Busa din sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 12, nagpahimatngon kini kanato nga kitang tanan nagkinahanglan kita sa grasya. Grasya sa Dios aron nga mahalad ang atong mga kinabuhi ngadto kaniya ug alang sa katuyuan nga magamit kita alang sa iyang mga buluhaton, alang sa iyang kahimayaan, pinaagi sa bisan unsa nga abilidad ug gasa nga iyang gihatag kanato. Si Apostol Pablo mismo sa iyang kaugalingon aduna siya mga kaluyahon sa kinabuhi sama kanato apan pinaagi sa tabang sa Ginoo
sa grasya ug kaluoy sa Ginoo sa kinabuhi ni Apostol Pablo, kita nga mga magtotoo karon nakapahimulos kita sa mga espirituhanong panalangin ug espirituhanong kaalam ug kahibalo nga gihatag sa Ginoo. Pinaagi kang Apostol Pablo diha sa iyang mga sulat nga atong mabasa dinhi sa Biblia. Kining gitawag nga buhi nga halad o halad nga buhi or living sacrifice, buot pasabot nga kung kinsa kadto nga midawat sa kaluwasan ug gihimo niya ang Ginoo ug manluluwas si Kristo Jesus. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo ug nga wala na siya panag-iya sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo na ang nanag-iya sa iyang kinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Ug aron nga mamahimo kita nga buhi nga halad, ang Ginoo lamang ang nagkupot sa sukdanan. Ang Ginoo ang nagkupot sa taksanan o timbangan sa atong paghalad sa atong mga kinabuhi ngadto kaniya. Apan nahimuot ang Ginoo sa diha nga makakita siya nga matinud-anon kita nga naningkamot sa atong mga kaugalingon. Importante jud kini nga pagka matinud-anon o honesty sa English. Bisan na sa atong relasyon ngadto sa matag usa, sa atong higala, sa silingan, sa pamilya, sa imong bana, sa imong asawa, importante jud ang pagka matinud-anon o honesty. Honesty is the best policy nila pa, which is true. Ato usab nga hinumduman nga parte lang kita sa kinatibukan sa hinagiban sa Dios ug sa diha nga makabaton kita sa kausaban sa atong mga kinabuhi ug kabaguhan sa atong panghunahuna sa kanunay masinati nato ang buhi nga presensya sa Ginoo diha sa atong mga kinabuhi ug ingon nga parte ta sa hinagiban sa Ginoo, makaasdang ta batok sa gahom sa yawa ug nga mamahimo kitang epektibo ug makabaton usab kita og gugma ug kaluoy ngadto sa uban nga nagkinahanglan og tabang sa ilang mga kinabuhi sa lawas nun man kana og espirituhanon nga kahimtang. Gikinahanglan jud nato ang grasya ug kaluoy sa Ginoo nga makapausab sa atong mga kinabuhi ug makapabag-o sa atong salabutan aron nga mabatunan nato ang pagka mapainobsanon ug nga masinati nato ang panaghiusa diha sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Sikinsa man ang dili magmakuli nga mosulod sa usa ka iglesia nga gubot, o sikinsa man ang magmakuli nga mosulod sa iglesia nga puno sa gugma o panaghiusa, mga igsoon ko gigala, unsa man ang imong katuyuan sa pagpangalagad sa Ginoo o unsa man ang imong katuyuan sa pagtawag sa imong kaugalingon nga Kristohanon ka, nabatunan na ba nimo ang kausaban sa kinabuhi ug kabag-uhan sa panghunahuna o sa labutan? Nagpahinumdum kanato si Apostol Pablo nga kinahanglan nga magkinabuhi kita sa kinabuhi nga puno sa gugma ug nga walay lugar ang pagpakaaron ingnon nga insakto ka kanunay. ug kinahanglan nga dumta nato ang daotan, kupta nato ang pagkamaayo ug ang pagtahod usab sa uban, kauban na ang pagkamadasigon ug pagkamaluluton. Ato nga alagaran ang atong mga kaigsuonan nga malipayon uban ang paglaom diha sa Ginoo, ug nga magpadayon kita diha sa atong mga pag-ampo. Ug dili jud nato ikalimtan nga sa dihang luya ang atong pagtuo, kanang pagtuo nga nagpaling-paling sa huyop sa panahon, ug sa dihang halayo ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa kabisi ug kakapoy sa lawas, ang bitag sa yawa, mas gamhanan ug mas kusog nga mosamok sa atong mga kinabuhi. Kusog ang paglihok ug pagpamuhat sa yawa dinhi sa atong mga kaugalingon ug malisdan ta sa pagbalibad sa tentasyon sa yawa, kay lagi wala kitay igo nga espirituhanong kusog nga muasdang ug mao nga mas daghan ang mubaktas sa luag nga dalan, ug mao nga kinahanglan nga magmatinud-anon kita, magkugi ug maningkamot kitang tanan sa paghalad sa atong mga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ingon nga buhi nga halad, ingon nga maoy atong pagdaig ug pagsimba sa iyang pagkagamhanan nga Dios ug alang sa kahimayaan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Dalaygon sa kanunay ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Gila namo ang among kahuyangon
ug pasayloa kami sa among mga kalapasan. Pasayloa kami sa among pagpakaaron ingnon sa atubangan sa among isig katawo ug sa imong atubangan tungod sa garbong nga mas kitagaan namo og lugar sa among mga kinabuhi, imbis nga ikaw unta ang mahimaya ug nga maghari sa among mga kasing-kasing. Himoa kami nga mapuslanon sa imong buluhaton ug nga ikaw lamang ang among daygon ug halaran sa among mga kinabuhi. Ipaambit ka namo ang imong grasya ug kaluoy samtang nga naningkamot kami sa paghalad sa among mga kinabuhi diha ug alang lamang kanimo ingon nga buhi nga halad. Salamat sa makanunayon nimong grasya ug kaluoy ug pasaylo. Dalaygon og simbahon namo sa kanunay ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.